kapusa, this morning atong makauban ang usa ka huwarang guro na usa sa mga nag-initiate sa Food and Cup project sa Kapalong, Davao del Norte. Ang storya luyo sa moong proyekto ug paunsa kini nakatabang sa Atama Novo community sa ilang lugar. Kana ang atong sayron kauban si Ma'am Rizabay Era Alilaya. Maayong buntag Ma'am Rizabay and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning po. Okay lang po. Ma'am Riza, hisgutan nato kining inyohang Food and Cup project. Unsa ba kinyo kano sa pud ninyo kinigilunsad? Kani siya nga programa, ma'am, is an intervention sa among eskwelahan. So, ang school namo is naa sa far-flung area which is an IP community, tapos newly open school lang gid siya niya. Ang problema gid nga ilahang ginatubang kada adlaw is kanang kakulangon sa supply sa pagkaon kay tungod ang ilahang main source lang jud is pag-uma or pagsasaka. Then when the pandemic started, dito mas nakita gyud namo nga naagi times nga maski sa isa ka adlaw, ma'am, ikaisa ra sila mo kaon, naagi time nga wala sila makaon. So kana siya nahimo siyang factor sa pagbaba o sa pagkawala og motivation sa among mga bata nga mo eskwela. So with that, to at least provide solution ana nga factor, so ang nag-initiate og program, so mo ni siya among ginatawag nga Food in a Cup project. So amo ni siyang gisugdan tong April 2022 until karon. Then ang objective or layunin jud ani nga proyekto is mahatagan og masustansya nga pagkaon ng mga bata maski duha lang ka beses sa isa ka semana. So kanita na ginahatag sa mga bata regardless of their nutritional status. So para sa tanan or tibuok learners or enrolled learners sa among eskwelahan. Ma'am Riza, syempre usa ka teacher ug ang paghimo ani nga programa kay dili na gyud siya sakop sa imuhang job description. What motivated you naman for initiating this project o kinsa pud ang mga beneficiaries sa Food and a Cup project? As teacher man good, ma'am, labi na naami sa lugar nga labi na nata sa IP community, kabalo magita sa sitwasyon. Dako man pong epekto kung ang bata na ay problema miski sa ilahang balay or unsa. So as teachers, amo ginang ginapaningkamutan nga mahibal-an kung unsa ang problema sa bata, nganong ani iyang status sa eskwelahan, ani iyang progreso sa eskwelahan. So gihimo namo ni siya at least makatabang lang man sa mga factor nga hatag og hindrance sa pagtuon sa mga bata. Ma'am Riza, ang inyo hapong programa kay dali kaayo ni abot sa katauhan, mainiton sa bakining gidawat sa lugar na inyong gimuntaran. Kamusta po ang naging response ng ating mga communities? Fortunately, nga ilaman pong gidawat kini og nagpasalamaton man pud sila nga amo ni siyang na-initiate para na pud makatabang sa ilaha. Tell us more details naman about the program, Ma'am Riza. How often do you do this po ba? Sa isa ka semana po, kaduha na mo siya ginabuhat. Una is during sa distribution sa module, then ang ikaduha is kanang time nga mag-home visit mi sa ilang balay or mag-conduct mi sa amo ang tutorial po. Then ang maayo ani, ma'am, is makita apod namo ang pagbayanihan kauban namo mga parents kay na sila jud na mo prepare sa food nga gina-facilitate lang namo. So mao na siya ang proseso sa amo ang paghatag o pag-conduct sa amo ang proyekto po. May mga challenges din po ba kayong na-encounter sa pagpadayon ani nga programa? Syempre po, kay kanima na siya nga problem, ma'am, is kanang nagdepende lang po jud siya sa sponsors po. Ang pinaka problem lang po is ang naaisimana, ma'am, nga wala siya makahatag sa amo ang sponsorship. Pero as part naman na siya sa amo ang weekly routine. So as teachers, kami po ang naga-provide ana, ma'am. O ang isa pa po is siguro, ma'am, isa po ka kanang nakakuan sa among tawag na struggles po ani is ang kami nga taga Maniki Sentro, Kapalong po, biyahe pa mi og 3 hours padulong sa amo ang area sa Muling. So siguro kana siya isa siya ka struggle nga part kay biton pa namo ang mga ang foods nga amo ang i-prepare dito sa bukid. So kana lang ang duha, ma'am, ang sponsor, walay sponsor usahay, and then ang pagdala dito sa bukid po. Lastly, Ma'am Riza, unsa po ang inyong mensahe sa atong mga bata dinha sa Sitio Muling ug sa tanan po natong mga kapuso viewers naman nga nananaw karong buntaga? Ako ang mensahe sa
among mga bata sa sitio muling maghinaot mi na ang motivation karon nga inyong ginapakita sa atoang sa inyong pagskwela magpadayon hantod sa mahuman mo kay kami nga mga magtutudlo maningkamot na matagan mo og maayong edukasyon og matabangan bisag gamay nga pamaagi. Mga kapuso, to those who wanted to be part sa among proyekto po, just direct message us through our school Facebook page, Damuling Elementary School. So as Mother Teresa said, if you can feed 100 people, then feed just one. So hopefully po, makatabang mo sa amo ang advocacy sa ato ang IP community. Dagan kaayong salamat, Ma'am Riza, sa tanan nimong mga kaubanan sa maong proyekto. And thank you so much sa inyong kamaayo. Kami nang hinaot nga giyahan ug hatagan pa kamo og daghang mga grasya aron mapadayon ang inyong programa. Stay safe. Salamat po kay Ma'am. Salamat po, GMA Davao. Thank you po mga kapuso. Kini ang At Home with GMA Regional TV.